Pipila ka mga lugar sa Subo nga nakisinati og baha ni adtong weekend nunot sa walay hunong nga pag-uwan. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Sagad na kasinati sa pagbaha ang downtown area gubang dapit sa dakbayan sa Subo nga nasusama og dagat Sabado sa gabi. Sa kuha nga video ni netizen Fred Patricio, may napagnan nga mga motorsiklo ug sakyanan human miumog sa baha sa may Vigolya Street sa Cebu City. Miabot hapit sa tagahawak ang giladmon sa baha. Misuway pa ang uban pagsalbar sa ilang motorsiklo. Ang uban gipasagdan na lang nga sanapan sa baha. Adunay mga tao usab nga mipasakay sa natanggo nga pasahero ug mga motorista sakay sa pick-up. Samtang uban nalingaw pagkaligo sa uwan samtang gapatong sa naabirya nga sakyanan. Gilagway sa usa ka netizen nga daw nahimong halapad nga swimming pool ang Dankulon nga gisanapan na sa baha. Mga bata nalingaw og saom sa baha. Sa video ni Wenji, makita nga taliwa niini may mga sakyanan gihapon nga misuway sa pagsungasong sa baha. Sa may sa Biliano Street sa Barangay Kinasangan Pardo, dakbayan sa Subo, mga taog mga sakyanan misungasong usab sa baha. Samtang pipila ka mga motorista, miabag sila ay mga motorista nga napagnan sa ilang makina aron makapasilong sa usa ka gas station sa may Sambag 1 sa dakbayan sa Subo. Hinuon nagpadayon sa ilang pagbiyahe ang mga bus ug ubang sakyanan taliwa sa baha. Gibaha usab kining pribadong bus terminal sa Cebu City. Aron di mabasa sa baha, pipila sa mga pasahero mipatong na lang sa mga lingkuranan samtang naguwat sa kasakyang bus nga mobiyahe padung sa mga lungsod sa lalawigan sa Subo. Nakasinati usab og pagbaha sa pipila ka bahin sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Lakip ng usa ka daan gikan sa viaduct dinhi sa dakbayan sa Subo nga pa southbound gibahaan. Mga sakyanan ang natanggong kay naniguro una kun dili balawom kaayo ang tubig baha. Pipila ka bahin sa National Highway sa Minglanilla, City of Naga, San Fernando, Carcar City nakasinati usab og pagbaha. Samtang nakasinati usab og baha ang Puro 4 sa Barangay Payako, Catbalogan City kadlaw nitong Domingo. Sa kuha ni Rene Castino, ang baha misulod na sa ilang panimay. Naluwas niya ang upat sa 5 niya ka mga binuhing iro. Yun siya. Ang usa nadatugan sa debris. Ang pagbaha sa pipila ka bahin sa Sugbo sa Central Visayas ug ubang bahin sa Eastern Visayas. Hinungdan sa pipila ka oras nga pag-uwan. Ang matod sa Pag-asa Visayas tungod kini sa habagat og draft sa low pressure area. Uban ni Marlon Melgazo og Clans Gabutin. Marie Dumabok. Balitang Bisdak.